Panginoon sana po sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Isokristo, huwag ang gugma sa Diyos, huwag ang panagyusa sa Espiritu Santo, mana kanin. Mga iksoon, maya kita sa kanapulukuno, na Domingo tulad sa Domingo. Yala dato pininsantos na misa sa itong pagpasalamat sa Ginoo sa mga grasya na itong anadawat. Ngunit man, sa ato sa mga pagpasalamat na ito sa itong inahan, ang mahal na Birhen Maria, ang inahan sa kanilang panabang, sa ato karoon na pagsaulog sa iyang kapiyestahan ni Inen Maong Kapilya. Giyalan sa nato ang itong tagsa-tagsa ng mga katayuan o mga panunggan, maginusol kita sa atong mga sarap. Thank you.
amahan gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kaayag ni Kristo. Luwasa kami sa langit-ngit o bantayi kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa dayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga pagbabutlan. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Ang Ginoong miingon kang Elias, "Ihugi si Eliseo, anak ni Safat, nga taga Abel Miola, aron mahimong propeta inis kanimo." Busa, mibiya si Elias gikan dito ug nakatlagan niya si Eliseo, ang anak ni Safat, nga nagdaro ginamit ang napulog duha kabaka ug diha siya sa ikanapulog duha. Miagi si Elias kaniya ug isunod ni Elias ngadto kang Eliseo ang iyang kupo. Gibiyaan niya ang mga baka ug migukod siya kang Elias ug miingon, "Pahalong ka una ako sa akong amahan ug sa akong inahan ug unya musunod ako kanimo." Ug si Elias miingon kang Eliseo, "Lakaw, kay wala ko ikaw didi." Ug mibalik siya ug gikuha niya ang mga baka ug giihaw ug giluto niya kini ug maoy iyang gisugnon ang mga yugo ug iya kining gipakaon sa katawhan. Unya misunod siya kang Elias ingon nga iyang katabang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ikaw ang aking sinting, ikaw ang aking kapatid.
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. May kagawasan kita tungod kay hatagan man kita kagawasan ni Kristo. Busa, pabiling kamo nga dili ulipon ug ayaw kamo pagpaulipon pag-usab. Apan kamo mga igsoon. Itawag aron makabaton ug kagawasan. Apan ayaw himoa ang inyong kagawasan nga pasangil aron maghari kaninyo ang lawas nung pangandoy. Hinunoa at alagaray kamo uban ang gugma. Kay ang tibuok balaod natingog sa usan lamang kasugo. Igugma ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Apan kung kamo magpinahitay o magtinukbanay sama sa mga mananap. Pagbantay nga dili kamo mahurot pagkalaglag. Kini nga akong isulti kaninyo. Paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi. Ug ayaw patumani ang mga pangandoy sa tawhanong kinaiya. Kay ang mga tinguha sa tawhanong kinaiya, supa sa mga tinguha sa Espiritu. Ug ang mga tinguha sa Espiritu, supa sa tawhanong kinaiya. Nagkasumpaki kining duha. Busa, dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kung ang Espiritu maoy magmando na ninyo, dili na kamo ilalong sa balaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Padayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Jesus. Musunod ako kanimo bisan asa ka moadto. Si Jesus miingon kaniya, ang mga milo may taguanan, ug mga langgam may mga salad. Apan walay kahigdaan o kapahulayan ang anak sa tawo. Umingon ang tao, Sir, muli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, pasakdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw o giwali ang gingharian sa Dios. May laing tao sa mingon, musunod ako kanimo, Sir. Apan tuguti una ako pagpauli aron pagpanamilit sa akong banay. Si Jesus mingon kaniya, kinsa gani katong musugod pagdaro
ugo niya magpunay lingit dili angay sa gingharian sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo niya, O Kristo. Mayong hapon kanatong tanan. Niya nasod kita nagdumdum sa atong debosyon matag tuig sa atong inahan ang mahal na Birhen Maria, ang inahan sa kanunay nga panabang. Din sa makausapa, muhalad ta o maghalad ta sa atong mga pasalamat ngadto sa Dios o pasalamat ngadto sa atong inahan ang mahal na Birhen Maria sa iyang kanunay nga paghatag kanato o mga grasya o panalangin. Pasalamat ta nga miabot na sabta nining laing tuig, no? Kay swerte kayo ta nga nakalahutay ta nining maong mga pagsuway nga naabot sa atong kinabuhi. O kining tanan pinaagi gyud ni sa panalangin sa Dios, inubanan sa pangaliya sa atong inahan ang mahal na Birhen Maria, atong itawag o inahan sa kanunay nga panabang. No? Dahil ang utana, nganong yanlan manag inahan sa kanunay nga panabang? Ngayon nga, ang tubag mo nga, ang kay kita mga anak sa kanunay nga pangayo man po. No? Mga anak sa kanunay nga pangayo nga na itong inahan nga kanunay manaw mutabang kanato. So kining maong misa karon, misa na ni sa ika 13, ika-tapulog tulong na Domingo sulod sa ordinaryo na tuwid sa atong simbahan. So kinsa katong nakasimba ron, nakahimo na sa inyo ang Sunday obligation nga mahimo na nga dili na mo makasimba o mga adlawa kana kun do na mo importante kayo na himuon. No? Pero balaod sa anticipated mass, kung free ta, ini ka Sunday, sumusimba gihapon ta. Pero kung doon na ta importante kayo, nabuhaton o mga adlawa, nakahimo na mo sa inyong katungdanan sa pagsimba sa adlaw na Domingo. So makiksunan ko na ni Kristo ang ato karoon ng mga pagbasa, nag-iskot kinihin sa atong kanabang matinud-anon na pagsunod kang Kristo. Pinayo sa bunyag, gitawag ta sa Ginoo aron mahimong iyang mga sunod-sunod. Nagani pinagi sa sakramento sa bunyag na kadawag ta sa kinabuhi na Kristo hanon. Ugnunod niya ng atong pagdawat sa kinabuhing Kristohanon, itawag ta aron matinud-anon ta na musunod kang Kristo. Sa ato karon nga unang pagbasa, nga ato nga gikutlo sa basahon ni basahon sa mga hari, muni ang gihimo ni Eliseo. Total ang iyahang commitment sa pagtawag sa Dios kaniya. Nagani iyang gibiyahan ang iyang mga baka, o gani iyahapod nga giihaw ang tanan niyang mga baka o misunod siya ni Propeta Elias. Kini nagpasabot og total nga surrender sa kaugalingon sa tawag sa Dios kaniya isip iyahang ulipon o sulugoon. Sumausap kini ang giisputan karon sa ato nga ebanghelyo. Gani nga matawag na ito nga radikal kaayo ang tawag sa ebanghelyo. Namin din ni pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. No? Pinisukuhi kayo sa ato bang kanang naandan nga mukuan kita, mo tahot kita sa may biya na to, no? Pero kini ang kwa ni Kristo nga biyae ang patay.
pasagdi nga maglubong siya siyang kaugalingon. Tumaikso diliwa ni magpasabot o literal interpretation nini maong bahin sa Ebanghelyo. Aduna siya ilain doon ay laong nga kahulugan nini maong bahin nagingon ni Kristo. Nga in matters of our radical calling, andam ta nga mo give way unsaman ang ato nga giduguhan nga priority, atong priority, no? Ang priority ang Ginoo mo himuon nato nga number one priority diha sa atong pagsunod kaniya. Mao ni ang gusto ipaabot ni Kristo being his or her disciples. Nga itong total commitments sa itong pagka-tinawag. Nabisan nun sa man ang mga babag, nga itong maagian sa itong pagsunod kang Kristo. Kinahanglan nga ito ng labmon. Kinahanglan ato na siyang i-overcome kanang maong mga babag. Aron kita mahimong tinuray na sumusunod ni Kristo. Andam tanga mo give up, no? Sama ni Propeta Eliseo, iyang ipang-ihaw ang iyang mga baka. Kita usap kung tinuray ta na nagsunod sa Dios, sa gawabuton sa Dios. Ihawon sab nato. Kung sama itong ihawon, ang atong garbo, ang atong mga attachments sa mga material ng mga butang, unsa pa kana ng mga babag, o musunod ta sa tinud-anay sa atong pagsunod kang Kristo. Kung mag-isgot po ta o tunganang tinuray nga disciple, true disciple of God, of Christ. Number one, yun ang atong inahan, ang mahal na Birhen Maria. No? Mingon siya, pagkadumog niya sa mensahe sa anghel na siya mahimong inahan sa manunubos ng mga atong Ginoong Hesus Kristo. Mingon siya, be it done to me according to thy word. Iyahang agi-submit, iyahang itugyan ang iyang kaugalingon nato sa kagubuton sa Dios. Gani gitawag man ang mahal na Birhen Maria o the first disciple. Una siya nga nahimong tinun-an ni Kristo. Bisan tuod o kinahan siya ni Kristo. Andam siya nga may follow, andam siya nga may sunod sa kaubot-on sa Dios, diha sa iyang kinabuhi. Umuni na kapahin mo niya nga usa ka bulahan, mamangad sita, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Ang iyahang pagkatinuray na sumusunod ni Kristo, mo'y nakapahimo kaniya nga tinuod gayon nga sumusunod sa Dios o sa iyang kabubuton. Sumakaigsunan ko na ni Kristo na utunta na kining ato nga pagdumdum sa ato nga debusyon sa mahal nga Birhen Maria ang inaan sa kanunayang panabang, kini mo'y mo tukmod o mudasi ka na ito isip tinuray gayon na sumusunod sa kabubuton sa Dios. Sama sa gihimo sa atong inahan ang mahal na Birhen Maria.